palihog man lingkod ug atong paminawon ang humiliya. Ana ay usa ka sinulat ni John Godfrey Sachs bahin sa mga buta didto sa Hindustan. Nagkanayon ang maong sulat. Ang tagsa-tagsa sa mga buta naningkamot paghulagway ug unsa ang usa ka elepante. Sa usa ka buta nga nakahawid sa lawas, miingon nga ang elepante murag dingding kay lapad kaayo. Ang usa ka buta nakahawid sa ilong. Busa mingon nga ang elepante susama kini sa halas na malihok og taas. Ang usa ka buta nga nakahawid sa ikog mingon nga ang elepante susama sa pisi. Pero kay tungod butaman sila, kulang o dili gayud sakto ang ilang hulagway sa elepante. Kay sa ilang paghulagway, ang maingon, mapaambit o mahisulti lamang nila mauramang ang ilang nakabtan, nahawiran o nabatian nga parte. Dili ang kinatibukan. Dili ba? Kuyaw, kung ikaw naa sa blind spot. Kita nga driver. Kabalo nga kung mo drive kita og sakyanan, naagyoy gitawag nato blind spot. Nga dili gyud nato makita bisan kung saon nato paglantaw kay natabunan. Busa kung naa ka sa likuon muhunong ka o naa ka sa corner muhunong ka aron pagsigurado nga ang tanan imong nakita. Kay kung naay blind spot, naay dako nga porsyento sa aksidente. Kay tungod dili man nato kahibaw-an ang tanan. Kini mao ang gipahinumdom kanato mga igsuon ni Jesus sa ebanghelyo. Na diha sa atong kinahiladman na ay atong gitawag blind spots. Apan ang hadlok kung kining blind spots mahimong pagkabuta. O kinira ba ang dako kaayo nga problema nato karon? Ang kasinatian sa pagkabuta. Tama, sama sa ato ang istorya, ang atong panlantaw sa kinatibuk-an na preso sa unsa lamay natong gusto makita. Ug tingali, the worst blindness is selective blindness. Kanang pagkabuta sa gusto lamang natong butahan. Ug tugod di ako nga mamalandong uban kaninyo sa mga kasinatian sa kabuta, pagkabuta sa atong katilingban. Una, ang pagkabuta sa kamatuuran. Kagahapon nagpagawas ang atong mga kaobispuhan sa ilahang sulat alang sa paghiya kanato karong umaabot nga eleksyon. Og nindot kaayo ang sulat sa mga obispo nga nagpahinumdom kanato sa kultura sa pagkabuta sa kamatuuran sa kasaysayan. Usa ka pagkabuta dili lamang kung unsay nahitabo, kundi ang pagkabuta sa pagkaguba sa kasaysayan nga gisaysay kanato karon. Pinaagi sa social media. Ang usa ka kasing-kasing nga dili lamang buta kung unsay nahitabo kaniadto, kundi buta kung giunsa pagbag-o ang kamatuuran.
Daw sama kita ni atong mga buta, kay tungod kanira atong nakita, mauna ng tinuod, og dili na nato gusto balikan kung unsa gyoy kamatuuran. Nasakit ako pag-ayo kaganihang buntag. Dihang ang akong katekista sa laing parokya, may comment sa akong post sa Facebook, ug miingon, i-erase na nga padre, kay dili man na mao ang tinuod, tumo-tumo ka na, o gidaot lamang ka na, nang daot lamang ka na. Nakahilom ako og nangutana, katekista ba siya? Ug ang akong gipost is usa ka personal nga kasinatian sa tao nga nasakit, nag-antos o gilutos sa panahon sa martial law. And how can you erase a real personal experience and you would say, pangdaot mana. Nandikan sa pagkabuta sa kamatuuran, anay ikaduhang pagkabuta, ang pagkabuta sa realidad. Dili lamang siya buta kung unsay matuod, buta usab siya sa kasinatian sa iyang igsuon. O kini ang mas problematic nga pagkabuta. Ang pagkabuta tungod kay para kanato ang tinuod katuray atong nahibaw-an. Mubitaw na ang katong buta sa istorya kaganiha, para kaniya ang elepante pisi, halas o dingding. Kay mao ra may iyang nakabtan. O kung atong padayonan ng istorya, nag-away sila. Dili oy, ang istorya, ang elepante halas yun. Ang elepante pisi ra yun. Ang elepante dingding. Kay tungod para kanila ang realidad kanara. Tungod kay ang pagkabuta sa kasinatian, mao ang pagkabuta sa walay paglantaw kung unsay nahitabo. Buta na siya sa kamatuuran, buta pa siya sa pagpangita sa kamatuuran. Ug niining maong kasakit, gipahinumduman kita ni Jesus, dili gayud kita makadamgo og tinuod nga kabag-uhan kung magpakabuta kita. Wala gyud tinuod nga kasinatian sa kalambuan gikan sa katawhan nga nabuta. Kay unsaon manimo pag-agak sa imong igsuong buta. Nan mga hinigugmang parokyano, tingali tan-aw nato ang atong kasinatian. Kumusta kita, isip Pilipinhong Katoliko? Unsa ang akong mga blind spots? Nahimo ba kining pagkabuta? O nangingkamot ba kita nga mulantaw? Apanasayod kita nga ang paglantaw kinahanglan ang paghunong. Sama sa pag-drive, kinahanglan mo hunong ka ug tan-awon nga makakita ka beyond the blind spot sa imong sakyanan. Kaya kung magdiretso-diretso ka, kabangga gid ka. Naaba ang atong kapasidad sa paghunong. Katong kapasidad sa paghangyo na ang Dios nga naghimo kanato mag-alim sa atong kasing-kasing ug
pag-ayo sa atong pagkasamdan nga mga buta, aron kita mahimong mabungahon. Kaya atong hinumduman ang mga pulong ni Jesus. Kung unsay atong pilion sa umaabot nga mga panahon, magpadayag sa estado sa atong kasing-kasing o atong relasyon sa Dios. Nan mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon naghagit. Ang taong buta, maora ba ang taong sabaan? Ang realidad nga ang taong buta, maora ba gyud tong mga tao nga maningkamot nga depensahan nga dili siya buta. Munang saba kaayo siya. Ug kung imong hatagan siya sa kamatuuran, kung imo sang hungitan sa kamatuuran, iya kang dauton, iya kang gubon, iya kang pildihon, kay dili siya gusto mo angkon nga siya buta. Dili ba kini ang nahitabo kanato? Tanawa ang atong social media. Tanawa ang atong mga debate sa social media. Mura kitag sikinsa kung mo comment. Na ako'y post nga nakita, bright gining Pilipino. Kay gikan sa pagka-political analyst, nahimong ekonomista. Gikan sa imong ekonomista, nahimong historian. Gikan sa pagka-historian, nahimong political advisor. Gikan sa pagka-political advisor, nahimong manghuhula. Pero ang pangutana, niining tanan, mihunong ka ba aron makakita? Mihunong ka ba aron makatanaw? Mihunong ka ba aron makapamalandong? Aron ang manggawas sa atong bakbak, ang atong mga desisyon, ang atong mga pilion, ang atong mga ipadayag, gikan sa Dios o dili gikan sa kasing-kasing nga nasuko, nasakit o nagpakabuta. Mga igsuon, mamahimo unta kitang katawhan nga muyukbo nga mapaubsanon ug mga liyupo. Ginoo, daghan kami blind spots. Daghan ang dili namo makita. Hatagi kami sa kapasidad sa paghunong ug maminaw. Aron ang among makita dili gikan sa mga mata nga nangandoy, kundi sa mga mata nga imong gihigugma. Kay diya lamang sa mga mata sa kasing-kasing nga nahigugma, makakita kita sa atong kahuyang, ug mutabang kita sa atong igsuon nga mukuha sa iyahang mga puling. Dili aron siya dauton, kundi aron siya makakita ug makatabang kanato. Mga muyo kita, niya ng kasing-kasing nga mapaobsanon ug maisugon nga makakita uban sa kasing-kasing ni Jesus. Manindog kita og ato